Dito dapit. Sumi-trip ni mo. Ay, chalis ba din? Ato ang tripan. So, tawa man. Dini, kuan ba? Dito dapit. Sumi-trip ni mo. Ha? Ngayon, video-video man ka. Oo, video eh. Yan na GR ba nga? Kuan ko no. Inighatag daw ako sa kwarta si Muha. Dako na ko challenge si Muha. Ay, chalis ba din? Ay, chalis ba din? Ay, chalis ba din? Ay, mo ba? Pamina. Pamina ka ba? Lagi. Usa lang kuan. Unsa ko na inaong sa way kwarta. Lang sa nalipay. Adali ba? Ay, sabi ba? Buyag mo. Ano? 140 na. Ramag ibar, bisa kayo motor gud. Ha? Bisa kayo motor, ikaw ang bravo kumang kulit ng bitan ni. Balik-balik ka.